Dai sa mga gusto day magpa home service day no sa akong riban. So karon bitaw day no kay dili sa ang piling gwapa mag home service og riban day. Kay lagi day kabalo biya jud mo sa panahon karon day no nga naglinog-linog man. Mao na mahadlo ko day mag home service ko day kay lagi day napud biya ko mga piso diri sa balay day no. Di pud ako sa poy di biyaan day ba nya. Kung mag home service ra ba ko day no kay tibok adlaw jud ko day. Usa ko makauli sa mua day kundi gabi day hapon ako makauli mo nang dili sa ko mag home service day day sa dayon sa mga nag-message bitaw sa kuha day no sa magpariban bitaw sa kuha day no is kamo na lang jud akong panion diri sa mua day kay lagi kung ako magud ang home service karon day no kay medyo apiki siya day kay mahadlok lagi ko day kay sige pa siya linog-linog day ba nya nga ako mga piso diri lisod pud kay sa tanan. And so daghan kay kung na-cancel kay lagi dili man ko maka home service nga dili pud sila mo anhi diri sa mua kay mahadlok pud sa kay linog pud lagi daw an napatay impas oy. So unsaon man nato ni karon magbato pa topic na lang siguro tani bitaw day oy dili sa ako mag home service day no day marag di sa jud ko ka pangriban day kung mao manggaling nang ako home service kay lagi okay man sa ko day wala ko problema home service man jud ko day sa mo ta karon day walay klase ang ako mga piso ay lami kay mag home service day kay bahalag unsa ko oras na mauli. Ang problema lang kay naglinog-linog man karon mo nang maglisod ko karon og home service mo nang mag-stop sa ko home service karon kung magpariban gali mo sa piling gwapa day so kamo na lay anhi diri sa mua no please lang duol ra man po kay amo aday og amo kabalaka ka safety ra pud mo diri sa mua day grabe ra ka duol amo ang balay day no di mo mahadlok ay mo kabalaka bitaw. Anyway day dili sa ko mag home service karon magpahuway sa piling gwapa pero kung magpariban mo pwede mo kamo ang anhi diri sa kuha og mo ra day to day no bayo